karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Aking minib. Brian! Brian, ayaw magsuot! Lakaw na, Brian! Okay, abli ko! Siya day mo, Brian, ha? Pwes karon. Tapuson ko nito, anak. Tapuson ko kinabuhi. Samblis ni akong armas. Samblis siya, pagkuhan makadungog. Ayaw! Ayaw, Waldo! Ayaw! Sigam! Ayaw, Waldo! Brian! Brian! Oh, kinsi ka? O sige, buhat mo ka, Sophie. Kita ka ng tabunan ko sa akong jacket. Ha, Brian? Usa lang kabutong ini. Tigaya ka na. Mao nga ayag dalig. Ayag ay pakitag na utang liyaw ka. Kung gusto ka pang mabuhi, ayaw di pagpakitag na utang liyaw. Tari, kuya na ko! Kuya na mo! Ug ayaw pasabot sa ubang tao. Nga niya ka din. Niya ka din. Tari, tari! Ako'y nabot sa... Ayaw na pagtakan pagsuti. Tari! Sige. Kamoy may bawon niya. Kamoy may bawon niya parts. Kamoy mag-igo. Sige, laga na mo. At timanon ko, Sophie. Musunod na ko ninyo. Batsir mo! Batsir! Naagapos, Waldo. Ay, may daw ni ko. Makamati siya, makamati ko niya ako nilitago. Ginoo ko ay taong ko. Takita niya, oy ayaw taong sa pasulan din ni. Isa ka na, sir. Kinsa ka? Ginoo ko. Ipitaong ko gusto mamatay, oy. Carla? Ayaw, ako. Wataw ko labot ani dong. Ay, ayaw ko sa dong. Tago lang ko pagkadungog na kung ikay niabot. Kaila ka ni Adtong Brian? Ha? Kaila ka ba ni Adtong Brian? Ay, bago pa wala to sige pa ilang Sophie nga rin ako. Polis akong pwesto pagka-manager sa resto ba? Nagsulti ka tinuod nga bag-o lang? Ha? Ulagi. Nag-bag-o na nakailan niya? Umor pa ulo na ako ang tudlo, ha? Ay, pag binayot, Carla, isipang nga way na kadungog, ha? Kaya wa kayo nakadungog ron yun. Dinilapita. Ug wa kay makita. Kasabot ka. Sa ito imsulti dong. Way nakadungog ug way makakita sa kung baton niya nimo. Ako dong, di ko kakidungog dong. Oo. Kung dili ka gusto ba taon ba nga mamatay ka? Ako Nganto ka mawas mapa. Nakasabot ka? Iklaro ko na na. Promise dong, di ko. Way makadungog ug way nakakita. Ulagi. Ulagi. Ako nakita ako na dungog. Promise. Pero ayun taon sa Sophie dong. Doon nabiya mo'y anak. Atagan ko lagi kag leksyon ng babayan, ha? Hasta ikaw, tagaan ta mong leksyon. Gibuhat ko ang tanan na babuhong siya. Gisudlan ko ang tanang pangwarta, pero wa siya'y gitagbawan. Mao nga katapusan ko na ning paghatag og leksyon niya, Carla. Hasta ka, leksyonon ako. Ay. Usbon ko, Apil ko, eh. wa kay nakita o wa kay nadungog. Ay, ulagi. Kapilagin ako na balika. Ay, salamat. Buhi pa rin ni siya. Ay, buhi pa, oy. Dili pa ko tantong salbahis, Carla. Tungod kay inahan siya sa ako anak. Sige, tabagi kong agak niya. Taliwad anta siya. Data ka ni kaisam ni Dado ni hospital. Dili! Atos kong hideout. Di akas pikas o ipatuo talang hubog siya. Sige, dihok na. Dong. Magsusapinday ko no ita. Kadiya sa pinday lagi. Hindi may bino. Bubuhan ako ng lawas aron. Manimahong bino. Kana, husto. Nindot ka. Salamat. Husto ka, Carla. Sige, buhata! Ay, naunsa man ko. Gikulpaan ko maayo. Huwag ko makasabot sa kong kibate. Huwag di ko makatug. Unsa nang urasa. Pasigaon ko ang suka ng kwarto. Minus ang kahayag sa lampshade. Alas 2 na skatlaw niya ay. Muinom na ko gatas. Pasinag makatug ko. Naanad ako sa oras nga ipauli ni Brian. Bisan sa dito pa siya nagtrabaho sa call center.
Nakanawag unta ko pero busy tingali. Bar man gud ang kitrabahoan niya. Paabuton ko na lang nga mauli. Mutang na siya, Carla. O sige, balik na sa bar. O mauna to itong kisabutan na to, ha, Carla? Wa kay nakita o wa kay nadungog. Astang kapila na kung balik-balik nini. Gidong. Gibaid ko ng una-una mo. Sige na. Kabawi ako mo to magsaad. Mabasahin na lang na pati na supi dong. Okay, kalimot, may anak mo, ha? Naibaw ko sa kong gibuhat, Carlito. Carla na lang dong, Waldo, Carla. Sige. Ato na, may. Bubalik raw niya ko nini. O ipadayon ang pag-manage mo sa restaurant. Ako ni may baw kang Sophie. Sige na, dong. sige na. Sige dong. Okay. Ay. Karoon pa ko hosis ako kakuyaw. Hala, pinaman to ngayang kauban nga si Brian. Mabuhi pa ka to. Ay, bahala na. Wa ako'y nakita, wa sa ako'y nadungog. Kaya di pa dyan ko gusto mamatay. Di pa dyan, Lord, never. Buntag na, hayag na kayo. Ugwa pa si Brian. Si Sophie ka. Yun na, tanahon ko og naad pa ang pagdadon niyang sakyanan. Ang puti nga auto, ngayon dadon permi. Tanahon ako. Wa pang iyang puti nga auto. Sa ato pa, wa pa sab siya mauli. Buntag na kaayo. Lasutso na pasado. Mangutan ako ni Rika ug nanawag pa si Sophie. Ay, kung to na gani na sa resto bar si Ma'am Sophie day Ilona, di naman na manawag, oy. Hangtod mahuman ang ilang trabaho dito. Buntag na. Ay, maanad ka rin ni Ana, oy. Kung nga madugay mauli si Brian. Bisan ni atong nagtrabaho siya sa call center gani. Dugay maputong mauli, di ba? Oo, lagi. Oo, hinuon. Pero, abot ka nung kikulpaan man ko. Lahi akong gibati, Rika. Basig nalangan lang day, oy. Ala ka bala ka, God? Tawagi ko na palihog si Sophie. Hala, di lang ko day Ilona. Di ko magabot-buot og panawag kay masuko unya to. Gawas kung siyang moingon ako nga tawgon siya. Waton lang gud nato day. Ang manog-asa pa uli si ma'am nga niya man ang iyang apartment din hi. Tingalig magkuyog to sila si Brian. Ha? Nagod magtrabaho karon ng imong bana sa resto bar ug ang tag-iya ni Ana si Ma'am Sophie man. Way siguro magkuyog to sila. Pabuton ta lang. Kung maudto niya wa pa gani si Brian, magsusitari ka, manawag ta. Ay, ikaw lang ang niya'y tawag day, oy. May katungod ka man pagsusis imong bana. Oh, sige, Rika. Di ka ng botilya mineral ini. Di pa mo tingog, di pa mo takandal. Ay, nasa botilyas bino. Daw kakita si Mac. Ako ni tanan. Abang. Lo, Abang. simulan. Ni may tingog. Abang. Tao. Nagkadugo siya. Dah, di ka ng dugo. Mac. Di tao, Mac. Nagkadugo. Mac. Rika, gitawagan ako si Brian. Anatan din ang iyang cellphone. Sunod akong tawagi off na. Nga no magkahari ka. Uy, mao ba? Basig lobat day, mao nga na off. Ay, pagilak dayon, uy. Magsusi una ta. Pero si Ma'am Sophie sabay, wa manawag. Ako'y tawag niya, Pe. Tagay ko siyang number. Basig gasukan ka. Bahala na. Akong katungod ang pagsusi o kahain si Brian. Sige na, Rika. Ay na, sige, oy. Ang mao ni ang numero. Tawagin dayon na. Salbi sa tingin na siya, pero wa mamatay. Dalian ay sa balanan. Naot na nas dugo. Kapila ko manawag, Rika. Anatandad sa pang cellphone. Usi pasabot ini, Rika. Nganong ingon man ini. Wa ka to sila magataban. Nakagkustura ba to si Ma'am Sophie kang Brian? Rika, usa nagisulti ni mo.
Ay, kuan. Naibulong usab ako nga nung dili man makontak si Ma'am Sophie. Magkapahibulong. Bisan og ikaw na ang nanawag niya, di kihapon. Ato na ko sa resto bar. Kuyugi ko rin kami kay nadlo ko. Unsay pasabot ini. Kuan di Ilona. Kung hangtod unyang gabi, dili pa mauli si Brian. Kuyog hanti ka nga magsusi kung hain na siya. Kay wa masab manawag si Ma'am Sophie, oy. Makapahibulong tuod. May nahitabo yun. Gibati kong tunag yung nahitabo. Ang Ginoo ko. Ala. Imong cellphone. Tubag ka. Pasinog si Brian na. Hello? Oo, si Ilona ni. Kaya sila natawag? Tanod? Nga naman. Unsa? Ginoo ko! Brian! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!